Laina na kung purmo eh. Pasudlon ka kung mamani na wala man kong kapantalon. Kung saan man ni sa papa ba, wala man kong hipos akong pantalon gahapon. Ulan na noon. Sure pa rin ako. Laina na purmo eh. Mura man kong grade 1, section 11 na ni. Ako na gin makabantay ani ba? Wala dyan laki. Si Maria Ragud. Wag to na ko be. Sige ko. Wala, pati na kong kiliga kasi daming sinagsilas kayo. Katuan! May buwan siya! Maria! Awan, ano na sa dirong pawiks, oh. Dong, ano na siya? Inatan aon, uy. Ano mag-inder? Ano kong kita? Ano na tawa mo? Kailangan dilimin mga tawa. Tanawa ko ng suot ni mo. Mura mga kindergarten. Sila ay nanay kong gisuot Maria. Kalindot ane. Nindot bitaw, karong ta kay ilista ta ka. Wala ka nagpajama. Tapos, wala pa dyan kay sapatos, wala pa dyan kay midya. Sige, dugong pawik. Anak Maria, ilista. Kay para na ako yung makoleksyon ba? Saan man kaya akong classroom? Mura magpalingki? Ang kalaban ni Bong Rebilla gabi eh. Ano ka? Kinsa? Si Inuman Sano. Ana-ana pa sa duman na. Ana-ana pa. Ang tanang kita, dabuan na nung pawik. Ana pa si Inuman Sano. Saan mo? Kasaba ba ninyo? Ang inyong tingog ba naabot sa gawas? Ma'am, si dugong pawik, ma'am. Dako kay tingog, nag-action-action pa dyan, ma'am mo. Dali, ma'am! Ako ko ma'am, itindog! Saba di kayo mo ha? Ikaw di ang pangulo sa kasaba. Dudong pawik, stand up! Ang dugong pawik. Sama kayo, ma'am. Yan, nag-shoot pa na pa dyan, oh. Ma'am, basa man akong pantalon ma'am. Mama nahipos ko gabi eh, nag-ulan. Ma'am, si dugong pawik, sinang nag-leader sa kasabahan, ma'am. Pinahanap pa, ma'am. Bang, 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 bang. Gani, ma'am. Naabot. Utrupod mo! Ma'am, lingkod na ko ma'am. Dili, diha na ka! Class, ano ang salitang ugat sa Ingles? Ma'am! Varicose. Varicose. Utro po ni si Maria, oh, mayon lang ni sa tabi. Ma'am, salitang ugat, root 3. Mali, another answer. Ma'am, ako ma'am. Unsa man dudong pawiks? Root words ma'am. Root word is correct. Sit down, dudong pawiks. Ako yawang dugong pawik, uy. Nakabawi, ma'am. Kaya patindog. Class, ano ang ibig sabihin ng salitang ugat? Ma'am, salitang ugat, ito ay binubuo ng maraming gamot. Utro po ni si Lucio, wala study. Sige, unsa pa man? Ma'am! Salitang ugat, ito ay ang batayang bahagi ng isang salita na may idinugtong na pantig o litra sa unahan, sa gitna at sa kabilaan. Tama. Palakpakan nato si Maria. Class, ang salitang ugat ay may lapi. Ano ang lapi sa English? Ma'am! Ma'am, ako ma'am!